filler kayo eh. Sampo day po dito na siya. Kaya nagkakita. Da! Crazy, Chico. Ngitag away, ikaw man. Di mo dool, amaw. Sus, Freya, Chico na siya. Okay. I was so brave to the char. Unsa ka? Kay si Mishka, mas lang na siya, Mishka, gigaaway man to, ana. Nakasagar na kay magpa-fake-fake na siya lagot, pero niing ko, it's just fake. Yeah. Lagot din siya, nakadulin din siya sa ako. Lagot na yun. Sige siya, si fake-fake, nilapay din yung chupo. Ano, sa kong nabi sa ito. Niing hindi ko niya. Kung gahilabot pa lang ko nimo, nihikap mo ta ko nimo, kung nihikap nimo, hilom lagi, oh, binaw pa, isog-isog ka. Tublig ka, doon na. Ano? Si Mish kag na siya gaaway or ikaw Oh, si... sa Mishka, na siya away first. Unya, unsa may lapot mo? Niingon ako, it was fake. Pero ako ko expect kadungog siya. Layo man eh. Unya. Kadungog man siya. It's fake. It's fake na ba? Kanang grabe kay siya mo. Grabe kay ang rage. Labay ko nung gano'n. Hindi akong gitubag ko. Waman di kadungog. Si Nash ang ga-fake-fake. Akong giingnan ba nga, it was fake eh. Before, masima sa gingana. Yung katawa na dahil. Pero karang kay serious man yun. Pag-uman din nato kay after a while tabon-tabon ka sa lasers ang now. Pag-uman to ni katawal ti kalit ko. Sadis. Diha na dahil nihilak si Mishka. Sa mukha Mishka eh. Pag-uman na Unsa to. may ilang giaway yung Mish ka? Ibuta man ni Mishka ang bro sa naong Nash. Why would you do that, sad? Ano? Ba din to pag-uman din ato kay. Sorry na rin si Mishka no. Itong natapon si Nash of Blazer. Pag-uman na to ni katawa na si Nash. For sure kung lagot kito siya tarong pero Yeah. wala na lang. Katawa siya. Yan si siya. Ito sa joke ba? Sa joke? Hinasa siya. Dito na din siya nahilo. Sa mukha. Paisog-isog pa pabalin-balin pa nga ako'y kaaway ni Nash. Pag-uman na to ni nag-away mi Nash. Paningon din siya na ko nga. Ayesha, are you okay? What did he say? Look, Zay, di mo ako nag-away. Zay, come on, Zay. Pabali-bali. Maya ko din mo. Come on, Zay. Nauwaw man siya. Klaro kay nauwaw. Bali-bali na ako. Panig ganina kay. Pag may mic siya sa booth ba. Unsa man day nga boat na yung giuhi mo? Kana mag-sell me products. Ito lagi akong yung 150. Nindot kaya mong booth kay wood amo niya. Gipainted white and ang gidesign G7 store. Pamato kay pamay-may kay siya. Sin mo. Kamitanan bas like. Okay, ano na. Kanang aman siya yung gibe let be ba. Pero pag-ahuman na to kay. Lagot mo kay ko niya ba ako nabitan yung kuan. Ang buhat. Manday mo to ng load din siya kay positive. Nga, lowered kay kag sakyanan. Saong ka na yung... Kimin. Tuesday, Wednesday, break your heart. Stay, dazzling stars. Kayat. Honda Civic. Tingnan to ba nga Lexus? Fake ass gangster. Fake na. Ito ba nga, yung logos ito ba nga L, kanang Lexus, baka mahalon ba? Yung sakyanan kay Honda Civic. Nun siya, buang, kanang buang laway. Jeep. Ganina, padung ko, kanang sa CIT ba? Sa kapuya sa muka. Tuhana. Yun.
ngi kaya takal ngi ya. Nagyanan ko to. Nakoy musugat ko niya dito gud. Tutog likod ang Honda, no? No? Yun ang masyad ka ng panglumba ng sakyanan ba sa? Pero ba ang bintaan na itong luyo ay siya? Tanaw ko sa luyo ba? Pindot siya ito. Although less fancy lang gid ang kuan. Ang ang kanang disenyo niya simple kay soga. Bintaan eh, pindot siya. Tarong pa ito. Ertiga. Ah, Suzuki Ertiga SUV. It's fine. Kita mo ko sa kuan. Sa Ertiga sa sudan niya kay kung may i-drivean si mong mami kanang driving lesson niya. Wow, labangon, padapli noon. Okay ba yan? Pick of destiny. Yeah. Teacher Grace. Tambok nga. Anong tigong kagnendo siya, teacher? Chill kay siya niya, wa kay masagtan. Nya kuha kay masabtan Ah. ba kay help kaniya kana di siya yung ayaw pa mo tanong question so may naanda siya. Yeah. Ako point na mag-learn ana ba. Yeah. Ingon daw siya pag elementary daw to niya kay na ato to slag carbon or something ya lunch time or kulong dito dapit area ba or bang may uso ya pag ama to ning lakaw nila mga friends niya katudang babaya ay bayhan na kay last naka apas nila niya na buang so ni avoid na sila niya siya na yung last so babay dili sila siya grace lain niya pag awaman ato kay ang buang kay gibukod do siya niya gibutangan ana ay kanang kanal ba imbon na ana Holy shit, really, dude? oh dagan din siya kung wapo to siya gidagan gibuno na daw kuno to siya
Dangan siya niya. Sige, so siya hilap. Baka abot ito gahilap. Ang sabunan. Ang uban kina-stress. Iwapas lang sabunan. Kaya tos buang sa ngipert niya. Buang lagi. Narito, paabot lagi daw sa bilya na kay stress daw kay. Luoy daw kay siya kay gahilap. Baho okay na. Oo eh. Kiba ka na ng baho ng kanal. Actually ka ng tubig ka na, di mo gina siya baho. Mabaho lang gina kay magkuha na ng bakterya. Pero kung nagpatayng lawas ko sa lactaw, sa animal, di ba baho na siya? Kaya mo decay man siya, kuha nagbakterya din ba? Niya ka ano. Kung baho mo na itong tae baho. Kaya naman ay bakterya dito sa ilaw mo. Yung tae yan ng bakterya mo man ay mo smell. Dada may you buy me that? Can you buy me that from the Korean wear? I don't even know how to pronounce it. Basta kami ka na lang ma-pronounce. Hmm? Not kayo. Tama ba? Nice ring ako. So basic. What if I make my own bag? Was meant to be. Lagyan po ko ato. Palit ako sa materials. Pero Ang kwarta akong iko ako sa... ikuha na kag 50. Hoy, para ito akong baon. Katong sukli sa Sukli sa... itong sa seaside. Sukli si Sai. Zago, Black Pearl. Isuod man to na ko balik sa bag ni mami sa kilid. Tung dito na ko gibutang balik ang green card. Ano ko keep. In my life, you're the inspiration. Buang. Ano di ka eh. Diba? Nagibay basta babae nga puti or ninutog lawas. Mga nagito. Nindo tog lawas ay siya, katambok ato. Dili ba? Arang lawas. Arang puti. Mga din na. Tutukol din ang slabi. Plano. Pag-agi na niya diri. Ay, paano tutukol din yung kada kampus. Ay, laki. Malaki. Lagi kagid. Pagaday. Here with me. From tonight until the end of time. You should know, 'cause I need to know. Always on my mind, in my heart, so around me, being in my life, you're the Ito kanina inspiration. mo yung mga walay. So, Yung mga ano yan. naman kayo ba anak kanang dili ako ikabuhat? Si mami ang gabuhat. Hindi? Okay, ang may tabuan na is magbasa siya sa libro nako kay I don't know, out of interest maybe sa literature namo. Yung maghimo sa check notes iya ha. Really? Ya mo na sa to akong basahon. Wow, sulti. I know, right? Ma-finish yun yung mami. Kuman ani kaya tamaista tos mami. Needs you more than I. Swerte ka teacher si Mami Saling. Oh, good. Lah, mao na diha. So siklo na sa do. Zubo la siya sa Zubotson and motorsiklo. Klaro kay ni singit na sa na motora. Binugo na sa style. minor accident naman. Kasi gano'n Sakit ng motorsiklo. Hilig yung singit.